Hi mga kapatid, kumusta? Welcome sa atong pamalandong karon. O ang atong pamalandong karon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 1 verse 1 to 17, diin gisaysay ang kagikan ni Hesukristo. Gikan kini kay Abraham nga kaliwatan, paingon ngadto kang Jose nga bana ni Maria. Og maigsoon kani gisaysay tungod sa hinungdan nga unsa ka importante ang matag pamilya. Pwede raman nga kung si Kristo ang atong Ginoong Kristo nagpakatao, dili na moagi sa sabakan sa usa ka babae o dili na moagi pamilya. Pwede ra kaayo nga mahitabo tungod kay wala may imposible sa iya ha. Wala imposible sa amahan. Apan gituyo o dunay purpose nganong niagi siya tungod kay importante kayo nato ang pamilya. Maigsoon sa inyohang pamilya karon. Kumusta man mo sa inyohang pamilya? Kumusta man ang relasyon sa imong mamag papa? Kumusta man ang imong relasyon sa imong mga igsoon? Kumusta man ang imong relasyon sa imong ginikanan? Or kung ikaw ginikanan, kumusta man ang relasyon sa imong mga anak? I believe, brothers and sisters in Christ, nga ang matag pamilya dili perfect because kita mismo matag usa dili ta perfecto. And I believe na diha sa pamilya adunay di pagsinabtanay, adunay time nga nagtinabangay, adunay time nga happy ta, adunay time nga magul-anon ta. Apan usa ka point mga igsoon, ngaingon pa nila nga ang usa ka anak gasa sa usa ka ginikanan. Mga igsoon, mas maayo pa siguro kung kanabang gusto ta makig-amigo kay makapili tag kinsa atong gustong amiguhon. Apan brothers and sisters in Christ, ang usa ka ginikanan dili kapili kinsa or unsa nga klase ang mahimo niyang anak. But kani siya gasa gikan sa Ginoo. At the same time, kung ato pumbalihon, doon na may daghan mga ginikanan nga dili perpekto. Doon na ginikanan nga doon na po mga shortcomings sa life, sayop ilang mga desisyon, doon na po mga ginikanan nga pasaway. Apan kana nga mga ginikanan nga igsoon, I believe na kana sila mao kana ang giandam sa Ginoo para sa toa. Nagtuo ko mga igsoon nga sa wala pa ta mataw, gipili na daan sa Ginoo kinsa ang mahimo natong mga ginikanan ug unsa ang atong kagikan. Nagtuo ko nga wala man suri ni tunga nga mga tao diri nga wala giplano sa Ginoo daan. Like Jesus Christ, imagine sa akong pagmamalandong mga igsoon, sa wala pa nagpakatao si Kristo sa kalibutan para sa ako, gihan-ay nadaan gikan sa kaliwat ni Abraham paingon diha kay Jacob. Gihan-ay nadaan para sa pagpakatao ni Kristo. At the same time, sa ato apon tagsa-tagsa ka pamilya mga igsoon, wala pa lang kadaan matao, gipili na daan sa Ginoo kinsa ang imong pamilya, kinsa ang imong mamag papa, kinsa ang imong mga igsoon. Tungod kay dako kaayo ang plano sa Ginoo sa imuha. Maigsoon, I hope unta nga ang matag pamilya anaa paghihapon ang gugma pagsinabtanay. Mga anak, dili unta nga ang atong balay mura nag boarding house na lang nga diha na lang ta matulog and then pagmata mo lakaw na lang pud ta. Mga ginikanan, diha nato ma-test or diha mo mugro sa inyong pag-atiman og sa inyohang pagpalambo sa relasyon sa iyong pamilya. Kita unta ang mahimong instrumento nga atong madala ang inyong mga kabatan-unan paduol sa Ginoo. Og mga kauban na kong mga batanon, mga igsuo mga kabatan-unan, kita unta ang makalipay o makahatag kadasig sa atong ginikanan. Dili unta kita ang makapag-uol o paluya sa atong mga ginikanan. Hinaton ta maigsoon ako magampo nga kitang tanan mo ni ang challenge nato matag adlaw kay dili man nato makuha ang kalipay o kalig-on sa usa ka pamilya sa usa lang ka okasyon o sa usa lang ka adlaw. Kun dili adlaw-adlaw atong ipakita ang pagtinabangay, ang pagpaminaw, ang paghigugma ug ang pagsinabtanay. God bless you, brothers and sisters in Christ.